The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Mga igsoon, padayon atong iampo dinhi sa misa ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na karong nang hitabo dito sa Israel, ang atong mga kaigsuonan na nag-antos sa pandemic atos ang iampo, labi na gitong naaron sa mga hospitals na severe ang ilang kaso. Iampo sad nato ang atong mga benefactors and donors nga mga dawat tasad nila ang ilang mga gipangandoy. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyong Dios, ihatag sa imong simbahan nga tinigom sa Espiritu Santo, mahigugma kami kanimo sa tibuok nga kasing-kasing og magkahiusa sa putli nga kabubuton, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtutuo nga gitugyan sa Espiritu Santo kaninyo. At imanausab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anhaon kamo sa mapintas nga lubo ug wala sila'y sayluan sa panon sa mga magtutudlo. May pipilaon niya ka mga tao dinha sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. Busa pagbantay gayud kamo ug hinumdumi nga uban sa mga luha, gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii sulod sa 3 ka tuig. Ug karon itugyan ko kamo sa kamot sa Dios ug sa mensahe sa iyang grasya. Makalig-on siya ug makahatag kaninyo sa mga panalangin nga gitagana alang sa tanan niyang katawhan. Wala ako maibog sa salapi o bulawan o sapot ni bisan kinsa. Kamo mismo nasayod nga kining akong mga kamot naghago pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan ko ug sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon uban ang paghinumdum sa giingon sa Ginoong Hesus, mas bulahan ang paghatag kay sa pagdawat. Human kini isulti ni Pablo, siya ug ang tanan niyang kauban miluhod ug nagampo. Nang hilak silang tanan ug migakos ug mihalok kaniya sa pagpanamilit.
Nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usab. Unya gihatod nila siya ngadto sa sakayan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiti ang Diyos, humangaging harian sa yuta. Awiti ang Diyos, humangaging harian sa yuta. Ipakita o Diyos ang imong gahom, ang gahom o Diyos nga imong gigamit alang kanamo, alang sa imong templo didto sa Jerusalem. Ang mga hari magdala unta kanimo ug mga gasa. Awiti ang Diyos, o mangaging harian sa yuta. Kamong mangaging harian sa yuta, awiti ang Diyos. Awiti ug pagdaig ang Ginoo nga nagahari gikan sa kahitasan sa karaang kalangitan. Aniya nagalanog ang iyang tingog, ang tingog sa gahom. Ilha ang gahom sa Dios. Awiti ang Dios, o mangaging harian sa yuta. Diya sa Israel na ang iyang kahalangdon, ang iyang gahuman na sa kapanganuran. Makataha diya sa iyang sanktuaryo ang Diyos ni Israel. Siyang nagahatag sa gahom ug kusog ngadto sa iyang lungsod. Awiti ang Diyos, o mangaging harian sa yuta. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ko ikaw, o Ginoo. Si Jesus miyahat sa langit ug nagampo. Ug karon muanha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan apan magpabilin sila dinhi. Bala ang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila og walay usa kanila nga nawala, gawas ni adtong tawo nga mawala gayod, aron matuman ang kasulatan.
O karon muanha ako kanimo o gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe o gikasilagan sila sa kalibutan apan kay dili man sila iya sa kalibutan, ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Himua silang imo gayod, pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Gipadala ko sila sa kalibutan, ingon nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo, aron maimo usab sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Nagpadayon ang atong Ebanghelyo ug ang unang pagbasa sa account na si Jesus na namilit na dinhi sa kalibutan ug si San Pablo sad na namilit. Murag equal gyud kayo ang ilang kahimtang sa pagpanamilit na ni Jesus nga di na siya magdugay dinhi sa kalibutan. 3 ka tuig siyang nagtudlo sa iyang mga apostoles, kay 3 raman ka tuig ang iyang public ministry, gipatay man siya. Si San Pablo sad niingon sad siya sa katong iyang gitudloan, naghago kog 3 ka tuig ninyo. Human nibiya siya, awa na sad patyuno na pod siya pagbiya niya, gamay na lay kuwang, putla na pod siya sa liog. Nganong gibutang man ni dinhi sa Bible ang ilang mga gipangsulti o ang ilang mga gibuhat, kay bawo mo siya sad no namoy ideya sad. Ang Bible gisuwat aron paggiya nato, pagtudlo nato, og para sad pag warning nato. Warningan ta ba? So nagtudlo si San Pablo og si Jesus, una pagtulunan nga dili gid ta iya sa kalibutan. Mao nay pinaka-importanteng pagtulunan. Giingnan nang imong tupad diha, dili ta iya sa kalibutan day. Ingna. Ingna ba yung tupad ba na dili ta iya sa kalibutan? Mao na nga si San Pablo niingon siya, wa gyud ko mahigugma anang kwarta, bulawan og bisan unsang butang sa kalibutan. Ngano man dili lagi ta iya sa kalibutan, nganong mangangkon man kaanang dili imo? Nya karon unsa may nakaapa nato, siging pangangkon napildi na tas kalibutan. Ang samday kanang imong kaaway, imong layog-layogon, musikit-sikit kaniya. Kanang tao nga daghan kay COVID, imong layog-layogon. Hoy, social distancing man ganita. Nya ang virus sa kalibutan, kining kahakog, greediness, kining garbo, kining kaulag, kining pagsigig away, dinumtanay, mao man na ang dinis kalibutan. Unyag mo gamit gani ka sa mga butang sa kalibutan, maapil ka ani. Sige suway angkon. Kanang sige na kog balik-balik ba. Sulay lag angkon ng imong anak. Kanang anak nimo ba angkon nga imo na, pirmi gina nimong makusian. Pirmi gina nimong mahapakan. Ano man, mura mag-ikay tag-iya. Di ba? So imo siyang kontrolon. Pero di ka mo angkon ana. Wa gyud. Malipayon kay kang magtan-aw niya. Total di man na imo. So mo na una ha.
Saban, okay mo ana? Ikaduha, nga kita dunay misyon. Unsa may misyon nato? Ang pagpaambit sa mga grasyas Ginoo nga gihatag nato. Pinaagi sa pag-alagad sa ato'y sigkatawo. Service. Ang pag-alagad. Mao na nga kaming mga pari, nagpari mi aron mga lagad. Ang lektor, naglektor aron ano sa mo? Aron mo alagad. Ang sakristan aron mo alagad. Ang bana. Unsa man sad nganong nagpabana man kanang asawahan na. Nahinomdom pa mo sa inyong unang tubag katong pagkasal ba? Unsay unang tubag, unsay unang pangutana sa pari ninyo? Katong pagkasal ninyo ba kana inigbarog na? Oh, kung sagot tayo dawaton kapataka malamog tubag. Di na may unang pangutana sa pari. Ang pinakauna yung pangutana ba? Ang buti ba kaning magambahan mura magnia din ni kasal. Ambot lang kung tanawon ha. O di oy. Di ay murag wa ni buniag mdening niya. Buniag. Sige, aton lang bana-banaon. Kasago pa bangko kay sige man kog kasal. Daghan na kay nagbuwag. Daghan gani kay nagbuwag sa akong gipangkasal. Mga baka kong dagko ba? Liwat ninyo. Ang unag yung pangutana na maingon din ang pari, ikaw. Nganlan manangan, ikaw. Siyano. Mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron sa paghigugma o pag-alagad sa imong asawa? Ana. Tanaw ha, paghigugma o pag-alagad. Maunay words nga naa diha. Maunay imong misyon isip bana. Nya mao ra man sa ipangutana sa bride. Ikaw madre ana miani ka ba sa imong kabubuton aron paghigugma o pag-alagad sa imong bana. Ana, unsay itubag? O padre. So wag mo ilaing buhaton, alagad gyud. Alagad. Mao na si Jesus nagsige ra sa siyang alagad kay maura sa dang pangutanaha. Di ba? John 3:16 ba na? For God so loved the world that He gave us His only Son. Pag-abot na niya diri ingon des Kristo, I came to serve, not to be served. So magsige tag alagad. Karon lingi-lingi ako nung ng inyong mga silingan, unsa may dapat nimong ialagad nila? Kana mga silingan nimo ba? Basig wa na ka mga lagad. Basig nakig-iyahay na kanila. Basig nakig-kompetensyahay na ka. Nakig-away na ka sa imong silingan. Nya sige kag simba din eh. Di ba? Mo na si ay una. Mo na si San Pablo ningon siya, kaning mga kamot nako gihago kunig maayo aron pag-alagad ninyo sud sa tulo ka tuig. Si Jesus pod suroy siya gibiyaan ni iyang mama, sige siya suroy tibuok kalibutan nga maabot siyang lakaw aron pag-alagad sa mga masakiton, sa mga giyawaan, sa mga piang, mga bungol ug pagtudlo nila. Kay kani sagong pagtudlo form man is pag-alagad kana bitang mga kuan, kana mga politicians, di ba? Unsay tawag ana nila? Public servants. Kanang mga maestra, unsa na sila? Public tyrants. O di day, public servants. Ang mga pare, holy servants. Ano? Servants kita. Kamo mga ginikanan, unsa may inyong relasyon sa inyong mga anak? Gitawag sad mo og family servants. Ana, mo na inyong role. Nga mga anak, unsa man sila? Family masters. Ana na sila. Bitaw. Unsa man mong mura naman mo diyang naugnok.
Mao na role, ang mga anak mao'y master, ang mga ginikanan mao'y servants. Ngano man, kinsa man day ang mo serve? Kinsa man ang mo serve? Kadtong kusgan. Mao bitaw ang may mas kusgan. Ang kanabang mualsa na mga tubig, alsa na mga kuan, kinsa man muguad, mana mo himo anang kanal. Ang mayor imong pahimo og kanal. Kagamay bukton ana ni Mayor Cristina. Ang kusgan kanang na ang gipangsuhulang dagko kay glawas nga dagko sa kaon. Mao na pirming wadwad anang kanal. Ang pari imong sugoon pagpahimo ani mga ato pataod ana na diyang mga kana electric pan kana mga stained glass. Ayaw kay cute kay ning among kamot. Masamad ni sa glass. Para hika praginig Bible. Joke. Mas kusgan ang mga trabahante diya kanang mumasa na siminto. Oh, kusgan kay na. Pari mo pahimuon sa kitang igawak. Patay ka niya. Nya kisa may mas kusgan, ang ginikanan o ang anak? Ang ginikanan gyud kamo ko'y magkugo sa inyong anak. Mao na service. Naam sa mga ginikanan ilabay ilang anak adtos basurahan. Dagan. I-flash bang gani diya sa baul? Ikaw nga nagmabdos imong anak, servant ka, inigawas na, servant ka pong ka, ni inikadag ko. Unsa naman? Posible nga mubaos ang imong mga anak, kay kusga naman sila, posible nga mubaos. Depende sa imong pagtudlo nila, mo nang ikaw servant og teacher. Tudlo isan sila unsaon pagpangalagad, nga magsugod na dihas balay, dili unsaon pagpangasaba. Imo man sang tudluan unsaon pagpangasaba, ikaw ron buntil ka diha, buntil ka diha. Mo na inikadagko na nila, kusgan na sila ang maguwang, inigsugo nimo adto sa manghod, ikaw ron buntil ka diha. Ana, kusion sa maguwang ang manghod, kay kusgan man sad siya. Kisa gatudloan na. Kamong mga buangong ginikanan. Kay kung gugma pa inyong gitudlo, sama gitudlo ni San Pablo og ni Hesus, mapasa unta ngadtos mga manghod ang gugma. Masugod karon ayaw na gyud mo pagsigi og pangasaba. Ana, hasta sang pare, unsa may gitudlo sa pare sa sakristan? Love. Ana. Og pwede palagi siya mulingon sa nato. kasaba gyud mo na inigabot sa dani og simbako ni siya og makadesisyon ni sila magpari kani mga sakristan ay kasagaran anda mo na diya magsugod ang bukasyon simbako kadesisyon pagpari ang ilas ang buhaton inigkapari na nila singhag sa mga sakristan siging paninghag siging kasuko ngano man natakdang si ano ay, wala sa kumasuko pangutan ang mga lectors. Oy, panagsa na lang yung taon kayo. Kana rin ang di sila kamaong mo differentiate sa period o sa kama. Onya, unsa may kuan, unsa may katapusan nga gibuhat ni Kristos kalibutan. Kay di man siya iyas kalibutan, ang pagpakamatay para sa iyang gihigugma. Kana bang di na ta magsige hunahuna nga mabuhi ta ang atong hunahunaon unsaon pagpakamatay kay karon gud mura mga atong paradigm ba unsaon nga mabuhi tas kalibutan dili ang nindot na tong hunahunaon unsaon nato pagbiya dinhi sa kalibutan kana mang mo-exit ta dinhi sa right way og sa right door. Nga bitang mobiya ka og usa ka building, siguro ang wa ka dito moagis fire exit. Kay bawo kag asang exit mo nang dunay mga marka diha nga exit. Kani bitang ato dinhi pitos man kay nang daan ato diha. Nagsabot mi sa atong kuan, atong barangay kapitan og sa mga tanod nga ato na lang ning i-practice gyud kap nga kana diha entrance lang gina dihang dana, gikatong kalsada ba entrance, nya ani dinhi exit. Ana na may dako kay marka dia exit this way tanawa ginang uban pabaguro pasakyanan ngadto ato gyud agi wa kay bawo bahayng exit
Muna abot ito magkasugat gani, inipli ay akan na diyang mga lugar da bagiran gina sila dayon. Ana. Ano man, no? Kay bawo kahing exit. Kamo kay bawo mo asa ang exit to heaven. Kay bawo mo. Wa. Agi pagpangutan anay mo, ing nakuno na imong tupad na. Kay bawo kag asa exit padong langit day. Ing nakuno. Ing na ba. Ing tupad ba na kay bawo kag asa padong gawsanan padong langit. Kaya na biya gawsanan padong parking area, nasa gawsanan padong adto sa gawas. Ang uban gyud na gawsanan padong sa impierno, nga nasa gawsanan padong sa langit. Kamo kay bawo mo asang exit padong sa langit. Wa mo na magtinudlo ay ta dinhi sa pulong sa Ginoo. Unsa may exit padong sa langit? Pagpakamatay nga mahigugmaon. Mamatay ka sa imong paghigugma sa imong isig katao. There is no greater love than to lay down your life for your friend or for your beloved. Mao na gingon ni Kristo. Mao sad na ang iyang exit. Mao na ang exit ni Kristo, nagpalansang sa cross. Malansang ka siya sa cross kun wa pa siya mahigugma. Si San Pablo sad giputol ang liog. Magpaputol ka tos liog si San Pablo ug wa pa siya mahigugma. Mosukol toy, makiguba to. Amo na karon ginubatay na ang mga tao. Nga naman, di man gustong magpakamatay out of love. Gusto mang mupatay out of pride. Beka mo karon sa may inyong batasan, magpakamatay o mupatay? Ha? Wa mo kay baw? Kamo mga asawa, andam ba mong magpakamatay para sa inyong bana o mupatay? Sige ron, buanga ka. Sige ron. Ako rabab, di rabab kumahadlok ni mong buanga ka. Ana. Ayaw ha? Ayaw mo ana. Mas may paglingon, sige ron. Pakamatyan kiti kang buanga ka. Andam biya ko magpakamatay nimo. Ana, unta nimo, nindot ano. Ana. Nya kamo mga bana, unsa ba andam sa mong magpakamatay para sa inyong asawa o mupatay nila sa konsumisyon? Mao na siya magpangutan-anay ta ana. So simple kayo aron dili ta maangkon sa kalibutan. Ang una ibutang gyud sunahona di gyud ko mangangkon bisan unsa dinhi sa kalibutan. Ikaduha, magsigir akong alagad, di ko magpakamaster kay dili ni akong lugar. Ikatulo, magpakamatay ko isip maoy akong exit padong adto sa langit. Sige, katong gusto nang mo exit padong sa langit, manindog ta. Mga igsuon, uban sa dakong kadasig ug pagtuo ngadto sa Dios, atong ipadangat ang ato mga panginahanglan ug moingon kita, mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Nga ang katawhan sa simbahan dili mawagtangan sa kadasig sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios ug kanunayng abli ug andam sa pagpaambit niini ngadto sa uban, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Nga ang anaa sa panggamhanan kanunayng mulantaw sa kaayuhan alang sa tanan, ilabi na ang kalinaw sa atong nasod, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy,
Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay makaambit na sa kahimayaan sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Langit nung Dios, hiusaha kami kanunay diha kanimo. Dawata ang among mga gipangamuyo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayugaway sugod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga halad nga gibutan sa imong mga sugo ug tumana ang pagsantos kanamo diha sa imong pagpanubos pinaagi sa santos nga mga misteryo nga among gisaulog sa angayng pag-alagad pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an ug samtang nagtan-aw sila, mikayab nganha sa langit, aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo gana sa mga langit, pagdaigod ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami titugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, at Ama. pamulong lamang ug mamaayo. ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Magampo kita.
ang pag-ambit sa Dios nong sakramento Ginoo magdugang paghatag kanamo sa imong grasya ug pinaagi sa paglimpyo kanamo sa iyang gahom sa walay puas maghimo kanamo nga angayan sa dakong gasa. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamoyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagsulod og langit. Na qualified na tarong mo sulod sa langit. Ang problema lang kung di ta makatultol sa exit door. Ang exit door nga mamatay tang magsigig higugma o magsigig alagad sa atong isig katawo. Update sa atong nahalin nga hope and opportunity slots para sa atong mga projects dinhi. As of yesterday, niabot na ang halin og 3,518 slots. Pakpak. Nagkajutay na lang yun. 1,482 na lang ang available. So, pamalit sad mo kamong pa kapalit. Basig mahurot na lang ni di mo kapalitan. So, nindot kayo no kay nag-anam na jud kajutay. Salamat sa ato mga benefactors and donors na nagsigig pamalit. Na gani uban karon nga gikwintahan gyud ko pero nindot man sa tuyang pagkwintay sa basin wa nimo badawat pa dira ikaupat na ni nakong palit. Nako himo ang 7. Ikaupat na niyang palit ba? Nanagana kamo nanay kausa.
Oh, tutok lang nako. Sige, agdi lang gud, ampo lang sa tag-apil. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at panahon